Gid diri akong asawa, asa ka dito. Huh. Lain man nung akong lawas yun. Ah, paita na gini. Doon na naging pamati. Kinira ba akong yuta? Wari ba ko lang kabinlan? Hasta ang akong motor, akong rehistro sa akong motor. Hasta akong asawa. Kinsa kay binlan ako nga. Huh, kami ra mang duha diri. Ang ako mga kumpare. Di sige na ko na bilin kay di ko kasi labi na si Panitaguro. Wa na gyud mo pakita in taon ako si Panitaguro nga. Mao dati ako ang kasumbungan sa tanan akong mga gibati sud sa akuang dughan. Kay siya rin kasandigan ako nga kumpare bisig way ngipon. Dili siya kumpleto. Unsa man sa batiam sa nangiyang ba oy mura maglubot sa mungaan. Huh, pero pare Ernesto, labaw na sad kay ambot lang. Kaya lang kawit-witan niya. Kaya sismuso ba? Mura na siya sa TV sa karsada. Doa sa usar ko kumpare, pertinan datua kay na doktor na. Abi kay gwapo. Wa na gyud mo patong nga. Wa di na gyud ko lasol. Di na ko duwaon ri sa muang ko galingon. Ayo, Pre, kinsa man ron? Dong, Kinsa ron? naga diya sa inyo ha? Lain sa kay tuwa ko sa inyo ha nga ako ang balay. Amsol ko pre. Kinsa man na? Ernesto bitaw nimo ni. Sus, asang spirit nimo ha. Mao pa gani pag isgot ako nimo, abot ka naman dayon. Anong nang mura mag nagluwa gyud mo na. Siya amo rag at suhupot lugar ako rin niya naglain akong itlog. Asa man si Mari ay? Suwa man diri pag suod sa gani ako sampit kay nadiam ko sa gawas, nagalingaling ko kayo ang panit ko sa kuan kanang kahoy nga ako ang inugraha ba kay mamtay laing trabaho. Kabantay ka mo sa wali pre. Mari. Ras niya. Ano kung tanon mo kunin mo nga makabantay nga naaman may pirmi nagkakuyog. Kabantay gyud ko. Di ba kabantay ka? Kana iyang ngabil ba? Nagsisi og papuwa na iyang ngabil. Wa ka na ipaibgan siya. Wa man sa ko ka kuan na kay kana siya tigpupuwa man gid ang abil kay ganahan man siya nga tan-aw na iyang baba nga murag lubot sa sunoy. Patay. Murag duda yun na pre, murag naagi na binuhatan siguro. Da! Pagdarong, pre! Gusto Pre, ko pre, ng dugan, pre. Ay, sakit. Love, Love. love. Mare, are ko mare na si pare o na. Okay. Ano sa man na? Bi sa sa Love. Mura mag ligot, ligot. Kuan pre. Pre, pre, pre. Pre. Wala sa man ka. Ay sa kana ko gid diri ka tambal nga. Kuan gi na na ko na kailangan doktor. Ano sa man na ka day? Sukad pag istorya, pare nga. Nga. Puwa-puwa kasi imong wait na ako no kay laing hinaibgan ba? Unsa no sa taon ka na Gusto mo boy? kong ginawa noon, love. Lain sa kayo magsige lang ko og kana ang panuspa na nimong ngabil. Ano sa tamo papuwa pod. Ha, mao ba? Pero Unsa man tubig, imong- pero tubig, tubig sabi. Nyara nyara lab, nyara lab, Unsa nyara man lab. imong dalab? Kaya na ako'y tambal diri nga gikuan sa doktor lab. Kana im na. Oh, pre, hinahinay na pre. Pre. Pre, pre, pre. Love, love. Lain na lang. Lain na lang may kapikapang dughan. Kini na kilinhawa. Lain na lang na siya. Pre, pre. Ginawa. Love, relax, love. O sige lab, sige. Higda diha lab, higda lab, higda. Mari, unsa man pare? Klaro anang giatake. Nangutana pa man ka ay. Uli na ato sa inyo ha ka. Kay sismuso kay sa tanan. Sismuso kay ka. Kuha ko ta doktor ani. Mari oy. Pagbago pa. Doktor lang. Pagkuha sa doktor be. Okay, Kita okay. ko tayo sa doktor. Sa limo ko ya. Sa limo ko ya kuha na. Pre, ay puno, mari. Lab sa balab kasi buka bukas pa balab. Love. Lab kung mamatay ka lab, kamatay na lang lab. Ay Ko sige. ikaw. Ay sige buka buka. Love, ut-an ka ron, love. Ah. Patay na ka lab. Buhi pa. Love, Oh, kung sa man lab. mahitabo kini na imong giingon na. Love.